sunod man yung mga lalaki. Di ka na problema sa laki ron ay. Nanasig eh. Boy na pandemic manggod. Okay, laing problema na sa mapatago sa singan nga Edwin. Kinikibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. At may kala ang atong sender si Edwin. Bahinis kong asawa, nabisto na gano'n yung kabuang. Aroy nyo masabta no, inaniyaw na ko ang mga pangitaboy. Kantas Pasko kay maghapit ng Christmas na. Habang padaigunan si Ma'am Ninin Moreno o si Ricardo Moreno. Gamay nga Christmas gubat na nga kahon. Ihapinag karton wa man sad ko'y electricity pobre day sige lagi taon sa mano kay trabaho ron kami absent lang sa koron day. Ha? Anong may absent pang kao nga kasayang sa imong kita rong adlaw pa? Ibaw ba kang lisod kay ang panahon ron? Ay, kabala ka. Kaya mo overtime sa ko para mabawi ba? Da, kapila pa ka ng overtime ni mo una ka makakuhag kita ni mo sa adlaw. Pila ra gud ng overtime? Mapawaya sa taon ko day. Uy, noon sa Hala, uy, naabitaw kay adlaw pagpahuway bitaw. Unsa dayon ng day off nimo kanang Domingo. Wa gud may trabaho ana. Ikaw ba giusikan lagi di mo kita sa usa ka adlaw nimo ay. Wa ka sayangi, ha? Ay, sige lang ko day. Usar bitaw ka adlaw. Kapoy nimo, bot nimo oy. Sabot nimo. Asam ni Bayana. So kung pahuway ta. Anong ni siya? Ni Aras, may ni siya kay ni Aras bay. Way hago. Tawa tag limpyo. Ako taon. Sige, wad. Dili na papawayon. Kisuwa ha. Nabilang ko man. Wagi ko sabutin ng bayan na. Gusto siyang sigil ko trabaho. Huway pa huway. Day, liti ko barbas ito ba? Kay gilok na kay bungot ako da. Imo nang barbasan? Ano mo day? Akong barbasan. Ayaw. Ganahan ko magtanaw ni mo nga bangaswin. Kuyawa sa di mo ah. Lagi dong. Murag akong idol nga si Kenny Rogers. Barbasan ko lang ni day oy. Kailain kiko traon. Mura kong irbitan nyo ani. Ayaw lang lagi. Ganahan lagi ko anak kay Gilo. Taon on. Basta ayaw gid ha. Ayaw gid. Ay gid nagpabarbasi. Imo gani mabarbasan na. Di kita katingga ko sakto eh. Grabe. Jarang pong susuman mga pare. Init pa kayo niya. Wow. Lamia ko na pre. Mo na nakanindo ra ning pare Edwin ba? Thank you. Basta Domingo ganing nag-andam gyud sa lamiyang sugsuman. Kanang imong bungot pre. Lami sa nang isumsum pre. Bakit na bida. Puro mo ginaglas bida na puro bida pre. Ay, nagtuo mong nindot yung pabangas ha. Di taon oy. Tuo mong ganahan ko ani. Wa ko ganahan ani. Pero ngano amnan mo barbasi be. Bitaw. Di magkakaroon na ba? Ay. Sa ba pre be? Masuko mas kumandir. Ngano man? Wow. Kay mutol rin paguno akong bungot kaysa ako ah. Ganda ka siya gilok-gilok. Gilok ko no. Mao tingali ni gamito ni mo ni ungad. Tingali mo ko sa gilig ko ni pre. May Chidil Marta nga may kay mungan. Basta ko kasuhay ng ulgadong nga rin noon sa. Kanya gano'n mas mariar be. Ngadi man di ka maungungad be. Tuod no, kung ganahan na siya. Tana. Madi ko kabumungan. Talang haga na. Talang haga gan. Pero Ayaw. Una, pre. Tagay. okay, tagay. Ano to, no? Ganahan mo asawas kong bangas. Ambot sa among kay ni. Gilok.
Paita ni Bayana eh. Iyar yung kagaling tanaw. Huwag yun mag-una-una nga hasol kining bangas. Pagkakidot. Ang asawa. Murag, natuog na. Yun na. Ay. Sa mga Bayana. Ay, day, ang ako nang naong, oy. Hibaw ko. Hindi ang diapyo-diapyo na kong naong. Ako nang bangas, day. Mao, day. Ay, ganahan, day. Kaya siyang mapyo-diapyo sa kong naong kinay bangas. Ay. Ano siya? Kulit pong hay-hay. Pasagdanan ako siya. Ayawan ako eh. Apil ako. Sigim din. Pag ikaw sumunang sa nagkagok. Sa kinda day. Inulasad sa akong bungot. Animal ka. Animal. Aray, inahak. Gilarot kong bungot ay. Idaman mo day. Sakit kong namoy. Gilarot mo na kong bungot. Pagkakindot. Uy, saan mo rasa? Ay. Ngano ka Kanang ako kaso ni Sasal man to. Diara. Diara, yung 1-5 day. Sige, arin ako ha. Kay magawa tulong na akong pamilya. Nayabag ka Edwin na ka. Uy, nakas ato uy. Ha? Saan yung 500? Ako ang binabi. Binakog na ako'y berananda. Sa karanan uy. Sige, arin ako. Kay maliit ako. Uy, masay late uy. Naali kay duty ron Domingo man ron. Ha? Duty naman. Naami sabot si Pari Jack ba o si Pari Luloy. Dili duty. Mag-jogging rami. Mag-jogging rami taon ay. Mag-jogging? Nadi mag-jogging ang magkasunis. Ha? Yes, katugog balik oy. Mura ba kagaling mo nga wandang Edwin na ka. Katugog balik. Sa to, pre? Nga lagi pre. Ay mga awan ko. Pagtukong dito ko sa bahay sa kanilang susit ba. Nya, dali ba ko. Nya ako magitagag 1-5 si Linda taon. Buang nga si Linda am daya akong kadug. Naapa man day ko sa amo. Pre, may gahiwa. Kang booking, pre. Hapit yun. Kabitaw, nagkabuang ko. Aw, okay ra sa pre. Dili man sa mailon nga guilty ka. Kaya dili man maklaro sa imong dagway. Kay pasalip dan mas imong bangas. Hindi ka ni mga asa. Ilami ni kayong pamarbas oy. Marbas na lang diha. Soko lagi si commander lagi. Hadlo ka sa mga asawa, pre. Andir ka. Purbida sa nang istorya ha. Andir ko taon. Anong mahadlok mong tawang gawas sa mga asawa? Hindi pa ka andir niya. Ayaw pa andir, pre, oy. Ay, bita pre. Pander ka na, malas ka. Kaya di na ko gustong samok. Samok din ang mga tarugan ka. Ano gusto? Bito, pre. Pamarbas, pre, oy. Hadlok mo ka. Ipakita nga ikaw mao'y isog sa inyo. Ikaw mao'y hari. Dili ka mahimog kang rayna sa inyo. Kalong sa inyo. Ikaw. Huwag di ka pa to. Naranan mo. Bida. Madugay, bida. Butagon yung kasayal sa mga sawa, anak. Sa istorya ha. Di tao na may tabo, bro. Di na may tabo. Kaya gud nimong nabalik. Abi na kog dito kag barbershop. Utsam ko dito. Nagpabarbas. Ay, bitaw dahil. Kabarbaso na kikuha niya akong bungot eh. Kay murag. Di ko himutang ani. Giliw kayo. Gawas pasad. Ngadlo ko. Asa may mong gikahitlokan? Ngadlo ko nga. Maan ko nga. Sakop ko sa busayo. Pwede Edwin uy. Kalayo ra tinuod. Mo gini mo gikahadlukan. Kay ngano ang taga-Abu Sayyaf ra bagoy mga bangason. Kadaghan mga bangason pero mga angayan. Ako di. Wari ko yung ngayon eh. Wag you town. Oh. Huwag mo di ko yung ngayon. Di magkamsugot mamarbas ko. Usap ni rason nga. Di mo kunin mo mabarbason be. Ganahan lagi kog bangason. Kaya huwag ka ko yung ngay. Pugua sa limo eh. Di mo na mo rason nga di ko gusto mamarbas ka. Usap ni rason. Para di ka kakitaglain. Nanya mo gwapuhan nimo. Gwapo ra bang kagwa kay bangas. Nya matintal nya nimo. Sa ilong dan. Pastilan mo no. Pagkakidor. Kung di mo glida. Oy, Glenda! Ikaw na no? Ha? Ikaw ni, Glenda?
Wala din mo atong bana ni mo? Ha? Nagbuwag na mo? Ha? Oo. Wala may buwag na yung Edwin. Wala gyud ay mong Edwin. Mao ding lain na tong imong kuyog. Bangaso na. Ha? Kiyahak. Si Edwin dito yung nakita nga nagkuyog ni. Sa may gibuwagan yung Edwin? Ay, waoy. Nag-uli na mo. Dali agod. Ganina pa gani kang daingon nga nagbuwag mo. Nya karon nagbalik na. Ay, pagbuot. Uy, di man imong love life. Kapoy ni mo. Ano na ko, ay? Mamsa. Nasuko to siya? Ay, salamat. Iyahay ni pamati na kung pamarbas ko. Paalam sa ko si Linda eh. Pawiton rin ako sa kong bansa. Sahon kong maayo to. Ako siya supresahon. Miyan ako sa mga. Labi siguro to naroon to. Uwi na lang kong tapan niya. Huwag masyakit siya kaya makita naman niya ang akong kagwapo. Ngawan ako'y bungot. Suon ko sa kwarto. Tara siya. Tuog na. Uwi na ko kita. Madawag ko niya. Oops. Yan sa hindi masumaya ko na ngita ni siya sa kong bungot. Be, ano yan ni ka? Mulit rin akong bana. Abtan gani ka na, patay gid ko. Pauli lang, be. Pag manabalik. Ikit sa mga big, Linda. Edwin, ikaw ni? Kisa ng big, ha? Ako tao ni. Uy. Sunod, be. Mariga ka nang wa akong banabi. Kay maraming kaniya nga. Maningil sa utang, patay ko. Gusto ko sa mga utang ko. Kanin-kanahan, ulang patugtog lang. Binuang di ko asawa na. Bida, binuang gini. Hoy, Glida, pagmata, Glida, pagmata! Pagmata! Bisang saon ako, magrigor yung kang una-una kung kinsa tong gingon niya, be. Maudi ay nga di siya gusto mamarbas ko. Kay maoy ang ilhanan nga ako ba o katong be ang iyang gitawag kung makigtupa niya. Puro tinamawaya. O siya pag isog kayo, biyagan pagbuwag. Karon, klaro na kayo nga dunag siya kabi. Mao ni akong problema, kung saon na ako. Ako malayas o siya akong palayason. Biko no, kung sabi niyo ikasultian ni. Kung saan man ni kung kamoy masultihon, Edwin. Hi, hello, Goliath! Bambina, may ngadlaw. Good morning. Oo, may ngadlaw. Hi, hello. Goliath? Atong children si Edwin. Edwin. Oh, kayong asawa ati Pres, di gyud siya gusto. Asawa gyapon. Oh, dili bable asawa ra sa hasol kay babay. Asawa gyapon. Cool pa ni. Larga. Ay, kuan bam ang iyang kaniyang asawa dili sinuon kay ni kuan ati Pres kana dili ba hima ba kay ba. Sakitan. Ano man sa iya? Ang iyang sakit kay dili niya gusto nga pabarbasan ang bungot sa iyang bana. With purpose po di ay. With purpose. With purpose. Kasunod ha? With purpose. Kawaw ni. Karon kay maudi ang tuyo niya kay naadi siya bi. Sabi. Kanang biing gitawag na siya brag laki ati Pres. Ang iyang laki way bangas. Ang iyang bana Nay, di bitang bangas. Oo, dayon. Kay mao to nga kanang last din pag uli siyang bana, gihika pang naong siya bi ngano ni amang ka. Wat di ta ka mori kay namuli turon akong bana. Patay. Oh. Nga naman, wala bangas. bungot. Nagpamar. Pabarbas mo siya. O nagpabarbas siya, makita yun sa kong asawa, sa kong gagawin. Pabarbas siya, pag linggigigda niya, hikap yung asawa, sabi, huwag may bangas, sabi. Anong, mali ito rin kong bana. Ipukaw siya, ano makang kuha mo, kita mo ng bihim niya. Paano siya? O, hagok siya balik.
Ging nanti ka nga, unya na kong bayad sa kong utak kay Pabilib, no? Pabilib. Nagpakondo Oh. drama-drama. padrama-drama siya. Oh. Unsa may una-una ati pres, doon na ba kuno'y baba lalaki ang iyang bana? Asawa. Asawa. Ang iyang asawa. Oh, Na ba kuno'y lalaki? Doon lagi tingali. Naagit. Tingali kay nga Oh. nung hinatuman. Unya karon kay nagpatugtog, nagbalik. Saan? Buwagan na niya ati pres. Sa iyo na una. Nagkahan siya, Ate Pres, Kung ha? makita gyud niya ang Mamatudan niya. delito, mamatudan. Pero inana ati pres, murag Pero klaro kayo. abi nimo. Nambay ba na sad gadi makadawat? Oo. Bisa na ibaw siya niya yung tagaan og laing chance, another chance. Doon na ina ng bana. Doon na sa bana nga di mahinugon. Kung doon na kay sawa na. Tinoda. Itsapwera ka na. Doon na sa ubang bana, Ate Pres, nga kibaw sila nga ilang asawa, doon na ilaing kulukadidang, kunya kwartahan, okay ra sila. Okay ra. Magkuan man sila, tabangan man sila. Oo. Tabang man. Tapulan din ng banaha. Oh, Tapulan ng banaha. Dili, wa sa tali ka. Na siguro yung mga bana yun din na ati pres. Nga. Kanang katubag, pareho na tong iyang asawa na minyong foreigner. Mo siya yung Sila, doon ay Oh. With purpose ito yun. Pero kung maayon sa kasulot ka ba? Pero kung hari na sa katigwangan, nung ikaw mo konsintir kas binuhatan sa mga asawa, ang mga katigwangan mo ingon nga, naghanig na kada sa impyerno. Kana. Kining naitabo karon niya, iyahan ang panidaan og maayo. Panidaan. Kasi pananglitan magani og Oo. sa bligag lapok ang iyang agtang, pinagi sa iyang asawa, dili maayo gyapon. Dili maayo binagdaamoy mga anak, dako nang kaulawon kay sumugo ni mga anak sa eskwelahan. Correct. Oh, Lord. Nainumdum ko, dili ko musulti dapit sa may norte padong dapit sa norte. Karon. Ang asawa maoy nagbisyo. Katong istorya bito na kunyo sa unahan. Ang anak kay dadog 14, 12, basta gagmay pa 14 pinakadako laki ken magwangan. Ang asawa ni kuyog og laing laki nga basketball player. Ang bana manggod maghauling og maggraba dito sa Toledo. Nya gabi na moabot. Oh, niya baho kayong bana. Muto nga paglaya sa asawa nilingwahe gyud ang kamagwang ang laki nga edad og 14. Balik ko ni mama taguro na nako. Na yung mga anak nga. Ya, kanang basketball player brabam ang kanila ha maka-dribble og bola. Tingay. Musuway ka ha. Masuway pa siya. Praktisado ko na. Taas pagkikangin. Hindi, kargado bambina, mga security guard. Adria. Wait, off. Mga police. Nagana siya, wait, off. Oo. Kasagaran niya away tug. Luya. Ano kaya kayo ba? Wala na himo. Ibig mo maliban siya. Sige na lang. Pero siya magwitog. Kami na, manikma naman natin. Kanang ingong gili ba mo tinuod. Ay, may kari artag kuwan be. O saan mo yan? Palayason niya sa Glinda? O Rita? Kolma? Ang isutaw sa. Pero naranan niya, gulyakon magadawat siya nga iyang pasay Mamakak ka ba ng babae at ibu sino? Ay, ikaw di ka makakon kay kuwan mo ka. Mamakagyapon. May kinitukas tinuod. Ay, Makakubay. Uy, makakon ginos. Uy, ang mga laki din na lang. Ang mga laki din na lang. Mabakak. May pero uy kaso ning mga lalaki. Pero kana pamakak, kana magkatabang masala sa imong kalangkuan na kay mga problema ba? Ay sarap. Paunol pa. Ay sarap na dunggong istorya Goliath presyon guli. Karon. Sayon kuno pagsuta sa kabana kung nagbisyo bang iyang asawa. Saon man. Pananglita ng asawa nilakaw alas 9 sa buntag. Karon. Moabot alas 10. Sa gabi eh. Anang adlaw, usar ka oras. Sir, kauras? Oh. 9 to 10? May bawaan ko niya kung nagbisyo bang iyang asawa o nakikita bang laing laki. Saan pagkaiba? Tanawon ko ng underwear. Namo ko ni mulot pa ana. Di ba? Kuno lang ako ha. Yamingon Pagpapasuway. siya. Wait blood na ako. Ito lagi ako ha. Ikaw mas, wag ka sakti mas. Wag yun. Pamahuway. Wag ka yun yun. Pamahuway mo masinyo si Tisin. Ana na lang oy. Tayo na. So ta og maayo tungod kay ang kaulawan
kaulawon sa gibinuhatan sa imong asawa, kaulawon panimo nga bana. Buong pamilya. Oy, mga kasama joke only. Joke ka tayo, yan. Butang ka ni Mabisila. Ayun, sa na. Kabatago ko nga kuya ko ni Mabisila. Huwag ini uyab. Ayun, analan. Dayo, uyab, pero kung ano magato, byuda naman ka. Natural na yun, normal ka. Pero kanang kuan, Kanan yung gitudtod, no? Ari ni anok na ko tanan ay. Ari na ko tanan. Okay ra, ari na ko tanan. nalang. Analan. Ito pa na nga itong tuluman. No? Kuna ko ang puzzle, tihon.